Makita ang pipila ka bahin dinhi sa track oval sa Cebu City Sports Center nga nadaot na og naa na sa di maayo nga kondisyon. Kini nakapukaw og kabalaka sa mga athletes og joggers nga adlaw-adlaw nga mogamit sa pasilidad. Nunot ni ini, may pasidaan ang opisyale sa Cebu City Sports Center kon CCSC sa publiko nga mag-amping kung mogamit sa track oval, human giingon Executive Director Brando Velasquez ang pag-jog at your own risk tungod sa nabuslot na nga bahin sa track. Matod ni Velasquez, aduna na yung mga nabuslot na bahin sa oval nga posibleng makapeligro sa mga jogger o mga athlete. Jog at your own risk ta dinhi kay atog yung makita nga nanam ko ni abli yun sa rubber unya magdagan ka masabod delikado. Kahinumduman nga ang track sa CCSC gi-rehabilitate sa milabang administrasyon isip pagpangandam sa palarong pamansa 2024. Apan wala pa kaabti usa ka tuig human sa pag-ayo ni ini, dako na ang kadaot ni ini. Sumali ni Velasquez ang kahimtang sa oval nakapukaw og mga pangutana mahitungod sa kalidad sa proyekto. Ilabi na nga gikataho nga mikabat og 50 million pesos ang gasto sa rehabilitasyon. Issue nga una nang mitumaw kaniadto. Giingon usab niya ang Commission on Audit angay mutan-aw sa maong proyekto. Ilabi na nga aduna na usab kaniadto mga pangutana human na sayran nga wala kaabot sa standard distance ang oval atol sa palarong pambansa. Gipay bawsa ni Velasquez nga wala pa mahuman og bayad sa kontraktor. Management lang may diri but then kanang proyekto nga pag-repair ana that is a project of the city kay wa man tay kapasidad na pag-ayo ana diri. Nagpadala na ang buhatan sa CCSC o kasulatan kang Mayor Nestor Archival aron ipahibaw ang kahimtang sa oval sa miaging simana. Apan mi padangat si Velasquez nga lisod pa nga masugdan ang rehabilitasyon karong tuiga. Sa pagpangutana sa MyTV Cebu kang Velasquez sa mga kaluwasan sa student-athlete nga perminting nagamit sa oval, may padangat siya nga kininaanad na sa sitwasyon o kamauna mag-amping. Samtang sa hilisgutanan sa kaluwasan sa mga atleta sa Sugbo, ang Cebu City Sports Commission nagtinguha nga masugdan ang basic life support kun BLS training alang sa mga athletes, coaches ug trainers human sa CISAFI season. Matod ni Dr. Ruel Dihanyo, chairperson sa maong buhatan, importante ang BLS training tungod taliwa sa hilabihang pagbansay o kompetisyon, posibleng makasinati og kalit nga cardiac emergency ang usa ka athlete. I don't do extreme activities that would endanger athletes' lives, especially in water. I'm kind of allergic to holding activities in water because I'm really afraid of accidental drowning. So we do activities in land and we do fun activities that will really stimulate teamwork. Ang maong plano sa BLS training gisugdan human sa kamatayon sa student athlete nga si Rene Clert Baterbonia og Divine Adili nga namatay ni atong Hunyo 8 sa usa ka team building activity sa Dipakulaw, Aurora. Gibutyag ni Dihanyo nga adunay balaod nga nag-obligar sa sports organizations nga maghatag og hustong emergency care alang sa mga atleta. Samtang, padayon usab sa pagpaligon sa ilang grassroots sports development program ang CCCCs sa tinguha nga makakaplag sa mga batang atleta. Sumala ni Dihanyo, nakaabot ang ilang Junior Olympics program sa tanang 80 ka barangay sa Cebu City nga may benepisyo sa kapin sa 8,000 ka mga bata. Samtang, napulo ka mga bata gikan sa grassroots program ang morepresentar sa Cebu sa EASL Future Champions Tournament sa Hong Kong karong Hulyo 24 hangtod 26. Even right now, fitness is very much in vogue. So hopefully we can have a physique or bring back physique and bodybuilding contests in the city, for men and women to really promote fitness and wellness. Kini si Mark Ermas, alang sa MyTV Cebu.